Sunog, miulbo sa may barangay Supangdako, Dakpen sa Mandawi, di 15 ka mga panimay ang naugdaw. Ang pagkasunog sa foam mo'y gitumbok nga hinungdan sa pagkatap sa kayo. Ang tag-iya sa yuta nga gibarugan sa mga Pinoyanan, mi padangat og interes sa paggamit na niini apan adunay hangyo ang syudad. Ani ang report. Pasado alas 12 sa udto niadtong Sabado nadawat ang alarma sa sunog. Apektado ang mga balay sa Eusebio Compound sakop sa barangay Subangdako. Daling napaubos sa second alarm ang sunog nga hingpit nga napaong hapit mag-alauna sa hapon. Karong adlaw sa pagbalik namo sa lugar, kini na ang itsura sa dapit. Hingpit nga naugdaw gyud ang 14 ka mga balay. Samtang nakaangkon sa danyos ang usa ka konkreto nga balay. Ang mga nasunugan na busy pagpangsalbar sa unsa pay pwede nilang magamit o mapatimbang. Sa talaan sa Purok, moabot sa 100 ka mga individual ang naapektuhan. Ang hinundan ko no sa sunog, wala man jud gyud sir no. Nya nag-base man pug ko sa kay interview man tong usa nga tagbay. Ang hinundan sa sunog ani bata isud sa ilaha. Lingon siya nga puspuro daw yang gida, iyang gid daklit ang puspuro. Karon kay murag mapasok man siya iyang gid sa dito sa foam ni tugpa. Nabalaka karon kini mga apektado sa sunog sa ilang sitwasyon o maong nanawagan sila og hinabang aron makabangon sila human nilang lisod nga nadangatan. Kami tanan rin sunugan. Kung nayang mga gamit tabang nila, salamat sa kayo, ilami tabangan. Ina, amo awan mo yun. Papas mo tanan. Kaganiha na abta namong giplastada kining karatula sa nasunog nga dapit. Nasayran ang mga nasunugan nag-abang ra sa lugar. Ang barangay nakadawat sab og feedback nga gamito na sa tag-iya ang yuta ug dili na patukuran pagbalik sa mga residente. Sa iyang bahin si Mayor Jonas Cortez makighinabi sa kapitan kabahin niini apan kun siya ang pangutan-on. I have to check with Barangay Captain Ernie Manatad no sa unsay stand baruganan sa tag-iya kung tugtan pa ba nila o pagbalik sa kwan. Para nako humanitarian reasons nga mas maayo nga tagaan nato gigayon no kay karong panahon na lisura pagpangita og abangan. Gipasalig hinuon sa mayor makadawat og hinabang ang mga residente labi na sa ayudang pinansyal. Food assistance, hot meals atong gikuan right after atong sunog. Unya magsunod ang mga canned goods nga hatag giayuda gikan syudad. Ato nang gi-assess tanan unya atong endorse sa SP ang atong financial assistance. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisda.